ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Stella, ginaingon, butan may akong pagkaasawa, pero tao lang ko nadakin sa pagpakasa. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi na di na ko mahimong mahikalimtan. Nakapalit na kog 6 ka kilo nga bukas, og 2 ka kilo nga karne nga baboy, og 1 ka tray nga itlog. Pipila ka adlaw na ni namong konsumo sa bahay. Miss, ganit lang. Oh. Ako ba imong gitawag, mister? Oh. Ikaw man si Stella, no? Nga silingan ni Bayrico? Oh, ako. Ayun na. Di ba, ikaw man ang bago nga nag-abang tabat sa bahay ni Rico? Oh, ako? Mao nga, giat ka ka. Hmm? Kay, padong masab kong mauli. Ug lang lisod man ka, ug daanan na imong mangikumpra. Tabangan ti kag daan na, Bik? Ay, ayaw lang, uy. Abubuan ba ka na akong bana? Pasigla-inon na niya og saput kon makita niya nga kita'y nagkuyog paulis amo. Sige ha. Salamat na lang, Roddy. Nagaluto na di ka sa tong paniod to, Dong Nardo? Oray, apik kinamsag kay kung inigabot pa nimo magluto tag paniod to. Sige, mga na lang ta, Dong. Gutom na kay ko, uy. Awa nga tong anak, asa man? Ay, humanagkaon si Inday day. Kita nalaywa pa. Sige ha, ako yung mag-andam sa lamisa. Di ka na. Ay, naunsa man ko, uy. Tuara man ni Roddy ang ako una-una. Karon pa ko magkaklaro niya. Gwapo man day siya o macho pa kay Klawas. O daw ay dako man to siya katubangan uy nga kung gitutukan gani ha. Nagbagal man uy. Klaro kaayo nga dako tong iya ha. Amo man ka, uy, Rico. Ingon ka kay si Daydaling ang nangita na ako nga niya dinis inyo nagpaabot na ako. O man lagi. Oo, dahil ako lang yun nga si Daling ang gusto magkikita ni mo. Aron ba yun nga mo anhi ka ba? Pero ang tinuod, si Bay Rodi dahil gusto magisulti ni mo eh. Pino na, Day. Oh, Stella, ano, Rodi ay. Day, aray day. ako yung gusto nga mag-isulti ni mo. kay nga naman dahil Roddy, uy. Ang sa may gusto ni mong pakigsultihan ako. Oh. Yes, yes. Sos, kan mo na istorya. Istorya ka. Sige na. Day.
Rodi, O na day, Stella. So ka lang ta magkita og nakasulti dito sa may merkado ba? Dili ka naman mawasa kung unahon na day. Saan ka? ang tinuod. Naunsa ka? Gisudipan ko. Oh, naku, mabdos ka. Parehas bito ta kibati, Rodi. Uy, sukad lang sad nga nakasulti ta dito sa may merkado. Nagsige na sab ko kuna-una ni mo. Pero, dili na ta pwede. May banan ako, may anak na mi. Stella? May mo ba nga gagahinan ko ni mo og bisan kamay lang. Nga luna, diha sa imong kasing-kasing. Rodi, Konfirmado na ko sa kung gibati diha ni mo. Gugma na kinigibati ko diha ni mo, Stella. Busa maluwi ka. Dawatan akong gugma. Rodi. Stella. Pasalo ako, Rodi. Ang tinuod, may luna ka na diri sa akong dughan. Apan may kapilingan ako sa kinabuhi. May banan ako og anak. Maluwi ka. Sugta ko. Musugot ako nga tagan lang ko ni mo. Bisan kamay lang nga. Panahon. Sa itong panag-uban. Pasalo ako. Pasalo ako, Rodi. Apan dili mahimo. Dili. Unsa? Mao na, day. Dako og gusto ni mo si Rudy bisan may bana ka na og anak. Ako naman gani nang gihagad. Ako na naghagad sa akong kaugalingon pero wa gyud. Kay may pagtan-aw sa baya ko anak niya. Pero unsa ko taman, ikaw man iyang gihigugma. Ganahan sad bayak po niya na, day. Kay buutan. Anya, klaro kayo nga. Dako gibit-bit. Oh. Pero may bana na manggod ko, uy. Ako pa ni mo, day. Sugto ni mo si Rudy. Ay, nagpaypaw sa imong bana ko. Ha? Nahibaw ko, uy, kuwang ka sa kalipay sa imong bana kung mag-sex na mo, kung sex na hisgutan. Pusa, sige na. Sugto na si Rudy ko. Aron matilawan mo ang wa mo matilawis imong bana. Oh, day, Stella. Naunsa naman taon ng imo dong Nardo, uy. Sige naman, nagtiko ko. Mupig gamay ra na. Magsige pag yung tiko ko. Paitaan na, uy. Patadaori lang, day. Patadaoran lang na to ba? Mugahay ka lagi nang ako lagi ito. Yeah. Lagi. Ay, lago nung yung hapyod, good. Sige na. Hapyod pa, day. Sige na. Wala ka ila kag puy-puy. Ipamaulan naman ganining ako ang bukto. Naghinapyod, ana. Naman, kamot, good. Badya, uy. Ako na nagipuli-puli ang wag to, oh. Oh. Ayon ni mo, uy. Uy, gamit. Day, Stella. Pagpuy-puy. Ipamaulan naman ganining ako ang bukto. Naghinapyod, ana. Naman, kamot, good. Badya, uy. Ako na nagipuli-puli ang wag to, oh. Oh. Ayon ni mo, uy. Uy, gamit. Day, Stella. Unsa? Oh, na dahil mo da, abi ni mo biyahe din ni sa atong dapit Rode. Biya ko no siya. Aron ko no hingpit nga di na siya makakita ni mo. Mo na iyong sulti. Ay, sulti niya, bro. Kung mo siyang sugton, pabilin ko na siya din eh. Uy. Dili ko gusto mawa siya din sa ato dapit, Rico. Mingawon ko niya kung di na ko siya makita Oh, pa. so pili ka. Buya si din sa ato dapit o magpabilin siya kung sugton siya ni mo. Be, pili ana. Sige, ing na siya nga makita mi. At mi mag-abot sa inyong bahay, Rico. Sige na, ing na siya. Salamat na, Stella. Kaya mo naging kong isugot ay. Pero Rodi, uwi kagawasan ng atong gugma. Minyo ko, may bana ko og anak. Igo na kanako nga may relasyon taday.
Ang importante nga uyab na ta. Ugma ha? Makita ta sa gawas. Mag-date ta. Sige. Ikaw ang bahala. Unsang rasa ta makita sa gawas. Ug asang nagpita ta makita, ha? Rodi? Isang may bana ka. Pero tamis ka kaya mo lips. Lamit ni mo daw, kiss. Lami yung susupo lang. Huwag ang lawas, kamatcha. Lately, upuin ako ini. Gusto kong matanaw mo hikap ini. Ay, agay, uy. Masakit sa kong nang, uy. Itang virus mong anak, uy. Kalapad ako aning kataas. Ay, dili ka mo hikap ra ko ani. Ako ning Kalami ang nag-imubuhat. Uy! Sympathize na ka. Lulipat pa pa na yun. Lulipat siya. Ipasok na ni. Yakaan ko ni. Hinayan lang na ko. Tingalig sakit-sakit. Dugay na raman niya ako ang magamit. Kini, ay, shit. Pero ako na virginan. Miyot, ang kikalamig. Ito. Dugay na raman niya ako ang magamit. Kini, ay, shit. Pero ako na virginan. Miyot, ang kikalamig. Ito. May nahitabo ka na mo ni Rodi ato higayon na. Sakitan noon, uy. Marakog na virginan og usab. Nakasakit ko sa buutan kong bana. Pero, marakog nagpasol. Unya, mura sa dugwa. Da, uy. Mao kat mga kasama ang kaginistila dinhining turmanon. What's the style? Murag nagbasol, murag sa dogwa style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.